Musumada sa 80,907,000 pesos nga educational assistance ang na-distribute na sa Department of Social Welfare and Development 11 sa mga indigent learners. Sa interview sa Arman Davao kang Merlinda Paragamak, DSWD 11 Assistant Regional Director, gikan Agosto 20 hangtod Setyembre 17, 2022, nasa 35,933 ka mga kwalipikadong benepisyaryo ang nakadawat sa AICS Educational Assistance. Samtang nagpadayon ng ilang assessment sa mga aplikante alang sa last payout sa maong programa. Gibutyag ni Paragamak, anaa sa 150,000 ka mga aplikante ang ginaproseso karon ang mga requisitos. Sigon niini karong Sabado na ipahigayon ang last payout dinhi sa syudad. Tungod kini sa limitadong budget. Kani nga programa, reiterate na po ma'am, no? In crisis dapat nga mga student. No? So dili pasabot nga tanan mga estudyante, public man o private, atong mahatagan. In crisis situation ang atong matagaan. So mauna nga naagid ni oras o time nga gigahin niini para sa pag-assess kung kwalipikado ba o dili. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.